Kung ang imong ngalan di makaplagan sa pasaon sa kinabuhi, adto ka ining impiernuha pa dong. Maunay gusto sa yawa nga ang imong ngalan di makaplagan sa basahon sa kinabuhi, kay kung ang imong ngalan di makaplagan sa pasaon sa kinabuhi, sigurado gyud na adto ka sa impierno tingkagol. Apan hinumdumi para rabaya unta na si yawa. Pero ganahan pug ka, di pug ka balibaran sa Ginoo kung kana imong gipili. Simple kay nga pagpasabot nga ilustrasyon ingon ana nga ang tao samtang naapa siya sa estado sa iyang pagkasilot, oton siya hinay-hinay kalagikon muanib ka ngadto kang Satanas. Pero ang punto sa Dios nga ang yawa iyan ang oton og hinay-hinay unta. Pero kay do naman lagi mga tao nga bisag unsaong sultis ka matuoran, dili man gyud mo tuo. Mao na nga gihimo sa Dios, di adunay impierno para ninyo, gahil man gyud mo tanyagan mo kinabuhi wala katapusan, dili ka. Sige na usa pili. Sa ato pa ang dautan iyang ut-uton samtang nga aduna pay maot-ot ang kalayo hangtod nga mahimong abo. Ang buot ipasabot walay katapusang pagkahanaw. Dili man gid gusto ang Dios kang tao mahanaw sa walay katapusan kaiyag gyud nang gilalang. Mabitaw na nag-ingon ang Juan 3:16 kay gihigog magid sa Dios ang kalibutan nga sa pagkaagi iya gihatag iya bugtong anok nga aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mo wala kun dili may kinabuhi sakto walay katapusan. Kumusta kamong tanan og happy Sabat sa tanan nato mga suking tigpaminaw niining atong tulumanon ang katapusang pasidaan. Bueno, ako sa ding timbayaon ang tanan nato nga mga kaigsuonan kahigalaan, mga silingan ninyo diha nga nakig-uban nato sud sa pipilan na mga gabi dinhi sa atong tulumanon ang katapusang pasidaan. Bueno mga kaigsuonan, pahilo na mo sa inyong kaugalingon kay ato na siyang sugdan pinaagi sa atong pagampo, atong idungo atong mga ulo, agig pagtahod sa atong Ginoo. Dios namo nga langit nun, magtuon na pud may sa imong pulong agig pagsimba namo kanimo karon. Palihog ablihi among hunahuna og kasing-kasing aron dinhi isulod nimo ang imong mga balaanon og bulawanong pulong sa kamatuoran og kaluwasan. Ug samtang akong tingog magalupad sa kahanginan og bagasubay sa linya sa komunikasyon sa laan ni pinagay sa balaang espiritu aron ang katamis sa pulong sa kaluwasan gikan kanimo muoy moabot sa tanang mga dalunggan sa namati. O ang ako mga pulong nga tawhanon masalimbungan pinagi sa mong grasya. Salamat kay Ginoo sa pagtubag sa pagampo. Amo ning salig ang tanan nga madawat ang tubag sa ngalan ni Hesus. Amen. Welcome back sa atong magtulumanon mga higala, katapusang pasidaan. Mura og maunay si ang second to the last to panag-uban kay unyang gabi mo'y katapusan na kung pagpakig-uban ninyo dinhi sa atong tulumanon ang katapusang pasidaan. Bueno, ang atong tun-an mga higala karon naguluhan ang katapusang silot nga napatik sa Biblia. Naa ba? Duna. Naa po dinhi ang kananaang ganti alang sa mga matarong nga napatik gihapon sa balaang kasulatan og unyang gabi. Ato na siyang tun-an sa detalye. Imbitara imo mga silingan, imo mga higala, nga kung mahimo, mas maayo pangawa mo na minaw sa pila ka gabi nung kasa mo absent mo unyang gabi. Diba? Karon siguro hagyod. Mo na kanang atong kabaw, ato nang igaid nga daan punuan sa Biatiles, basi unyag, mo na hinungdan nga di takatambong. Ang atong mga sakyanan, ibutang na daan naton sa plastada kay basi unyag musipya taon yang gabi. Siguroon gid nato ni unyang gabi kay para sa akong kinabuhi. Ang atong pagtuon karong gabi mao ni siyang pinakanindot nga pagtulunan sa balaang kasulatan diin og ikaw ako ugma damlag makasinati ni inimong ganti nga naghulat alang sa tanan. Bueno, tun-an nato ni ang katapusang silot nga napatik sa balaang kasulatan apan ayaw kabalaka kay luyon ni ini dunay maayong balita
alang nimo og nako ug alang sa tanan nga nagpaabot niini. Ato nang sugdan, plaster, mga kaigsuonan. Unsa ang arang mabuhat sa Dios alang nato? Duna ba? Dia. Paminawan ni. Nag-ingon siya sa 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9, nag-ingon, nan ang Ginoo makibalo muluwa sa mga taong Dios noon gikan sa pagtintal hinduta ba? Sa ato pag dunay mga pagsulay maabot sa imong kinabuhi, dunay pagtintal, kamao ang Dios muluwas nimo ana. Nagpadayon siya atong sumpayan. Ug sa pagbantay sa mga dili matarong nga magpabilin ubos sa silot hangtod sa adlaw sa paghukom. Ang Dios kabalo muluwas sa mga taong matarong, kabalo pud siyang musilot sa mga dautan o sa dili matarong hangtod sa adlaw sa paghukom. Mauna ang mahimo sa Dios. Matarong dunay ganti, dautan duna poy ganti, parihas. Mauna nga wa gyud tay padulungan ining kalibutan. Maayo og dautan duna say corresponding mga kaigsuonan nga giandam sa Dios. Imo og nako. Karon, unsaon sa Dios pagpinig sa panahon sa paghukom? Unsaon pagpili sa Dios ang mga tao? Niya giingon sa balaang kasulatan, paminawan ni Sunda. Nag-ingon siya. Og unya iyang sa atubangan pagkatapukon ang tanang kanasuran og iyang pagalainon gikan sa usa ang usa maingon sa magbalantay sa hayop nga naglain sa karnero gikan sa kanding. Asa ko nagbasa? Sa Mateo 25 32 padulong 41. Unsaon paglain sa Dios? Ang tanang kanasuran panahon sa paghukom, lahion niya sama sa magbalantay sa karnero nga naglain siya sa mga mananap. Magbalantay sa mananap yang gilain, karnero og kanding duha. Tanawon na to. Nagpadayon siya. Og ang mga karnero iyang pagapilion sa iyang tuo. Og ang mga kanding anha sa iyang wala. Nakita nimo, karnero ibutang sa tuo. Kamong mga kanding tuwa mos wala. Usibot pasabutan na pastor. Kadtubang murag karniro og naong stuo unya karang mga karniro kanang naong kanding anas wala kanang medyo sungayan tuas wala dili. Buot ipasabot ang karniro matarong og ang kanding gisimboluhan sa dautan. Ang karniro sa tuo, ang kanding sa iyang wala. Niya nag-ingon ang Dios. Og ang hari mag-ingon kanila diha sa iyang tuo mari kamo. O mga dinayig sa akong amahan og panundan ninyo ang ginharian nga gitagana alang kaninyo pas pagtukod sa kalibutan. Unsay katanungan? Nag-ingon siya, kay gigutom ako og inyo akong gipakaon, giuhaw ako inyo gipainom, nagdumulong ako og nahinangop ninyo ang pagpasaka kanako. Nagsumpay pagin siya, hubo ako og inyo akong gibistihan, masakiton ako og inyo akong giduaw, nabilanggo ako og inyo og miadto kamo kanako. Napay isa. O kaniya mitubag ang mga matarong nga nag-ingon Ginoo. Kano sa ba kami nakakita kanimo nga gigutom og amo ikaw ang gipakaon o giuhaw og amo ikaw ang gipainom? O kano sa ba kami nakakita kanimo nga nagdumulong og amo ikaw ang gipasaka og hubo ikaw amo gibistihan? Mao nay argumento sa mga matarong kano sa aman, kano sa amin nakakita nimo? Nga gigutom, gipakaon, giuhaw, gipainom, nagmasakiton, giduaw, nabilanggo, giduaw, kana mo staus, kana na ang bilanggoan, kano sa, unsa ingon sa Dios, niyayang tubag. O kano sa ba kami nakakita kanimo nagmasakiton, nabilanggo, o ikaw amo giduaw, mo ay katarungan. Intawon, kanila mitubag ang hari nga nag-ingon sa pagkatinod, bagay ho kaninyo, niyayang tubag, nga maingon nga gibuhat inyo kini, sa usa sa labing gagmay ni ining ako mga igsuon gibuhat usab ninyo kini kanako. Buti pasabot kun ang imong igsuon nga nagkinahanglan, nagmasakiton imong gitaga ag tambal, gigutom imong gipakaon, nagmasakiton imong giduaw sa tampalanan, gidad-an imong prutas, unya nagbilanggo giduaw nimo sa bilangguan, way sinina imong gibistihan, nag-ingon ang balaang kasulatan. Umari kamo karon mga dinayig sa akong amahan o panunda ninyo ang ginharian nga gitagana ko alang kanyo sukad pas pagtukod sa kalibutan. Pagkanindot ana. Nga po isa. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Pahawakan ako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang malulunda. Naay mayong balita ani. Unsa man ni? Kana di aing kalayo nga impierno dili na gibuhat sa Dios para sa tao. Kinsa iyang giandaman ana ang yawa og ang iyang mga manulunda. Mauna mga kaigsuonan nga each of us
giandam ta sa Dios alang sa eternidad. You and I is destined for greatness. Papuyon anang langit tong pulianan, wa na sa original nga plano sa Dios nga kanang impierno isugban niya diha ang tao. Ang iyang giandaman ana, ang iyang layawa ug ang mga malunod. Nay nag-text ako kagabi, Pastor, asa itong teksto? O di ana, asa mabasa? Ako nang gi-plus sa screen. Makita ninyo, ang impierno nga kalayo gitagana na alang lamang sa yawa og siya malulunda. Walay labot ang tao. Apan kung gusto kang mo voluntaryo, kay gimingawan siguro ka nining kalibutan nga di mo mauban ang yawa sa impierno. Hala, pagkuyog mo. Sayon ra. O gusto ka nga mahimong tinunglo, mukuyog sa yawa ngadto sa impierno o sa malulunda, hilabihang sayo na. Niya ay imong himuon ay. Matod pa niya, giandam na, kinsa man ang itambog ngadto sa linaw nga karayog impierno. Sa Pinadayag, Kapitulo 20, 14 o 15 gingon. O niya ang kamatay do nga ngadis kitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon. Mga kaigsunan, kanang impierno nga gitagana sa Dios alang sa yawa o sa iyang mga malulunda, mauna siya ang ikaduhang kamatayon. Maunay silot sa mga dautan, maunay silot sa yawa. Pero dili lagi na giandam sa Dios para nimo, para sa tao. Wa na sa original nga plano sa Ginoo, para gyud na sa yawa o sa iyang malulunda. Ang nakaparat lang kay naay mga tao nga sympathizer kaayos demonyo. Muuban-uban gyud ba ug sa toy gitudlo sa yawa, ganahan gyud gadon sa Ginoo sa kaluwasan, dili mo sugot bitbiton sa yawa sa impierno. Ay wa gyoy balibad di mga tawhana. Sa unsang paagi niya aton tibason nag-ingon, o kung ang ngalan ni bisan kinsa di ba kapag isulat sa basahon sa kinabuhi, sa itambog kadto sa linaw nga kalayo. Kung ang imong ngalan di makaplagan sa basahon sa kinabuhi, adto ka ining impiernuha pa dong. Maunay gusto sa yawa nga ang imong ngalan di makaplagan sa basahon sa kinabuhi, kay kung ang imong ngalan di makaplagan sa basahon sa kinabuhi, sigurado gyud na adto ka sa impierno tingkagol. Apan hinumdum para rabaya unta na si yawa. Pero ganahan pug ka, di pug ka balibaran sa Ginoo kung kana imong gipili. Ato padayon nun, nagpadayon siya. Okay, diya. Unsa ang batasan nga maoy makapalaglag sa tao? Arita ining batasana, kay murag na ay ato ani. Ug doon gani ato ani, ihiklin tanig hinay-hinay, kay ang ato ra bang destino, langit, dili impierno. Mao ni siya mga batasana nga gusto ni Satanas nga himuon nato pag-ayo. Paminawa ha, diya. Nag-ingon siya, Pinadayag 1:8, diya. Nag-ingon siya, apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga walaway ug alang sa mga bumumuno ug alang sa mga makihilawason ug alang sa mga lumayan o magsimbag Dios, nagpadayon siya sa ilang bahin ug sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagsilaob nga kalayo o sopre nga mao ang ikaduhang kabalikan ko ni adto sa pasugod sa kung sa mga batasana paminaw diya. Alang sa mga talawan. O saning talawan na? Kadang dili mudagan o dunay sinukmagay? Di na mao. Talawan mudawat sa kamaturan. Mga tao human masultihi sa kamaturan. Nga gisaysay sa bala ang kasulatan. Dili niya dawaton. Kay hadlok siya talawan ang tawhana. Unsa pagyon, dili matinuohon, magbuwa ng sultis kinikanan, maggrabe ng pagpasabot sa kamaturan, dili nga dili matinuohon, impierno destino. Napag-iisa, mga malaway. Ay, napaisinultian sa mga tao sa kalibutan, hilabihang lawaya. Magbantay mo, ana. Sunod, sa mga mamumuno, kining mga tao makapatay, way pailob. O sa bagay, sa tanang makihilawason, bantayin ninyo ni. Kay maunay problema sa kadaghanan sa ato mga batanon karon na ako live audience sa studio, pagbantay mo, kay mahilig ang mga batanon na premarital sex. Duwa na sa yawa ron panahon na, dili makahuwat ang minyo, di siya gusto binulto, kaya ang iyang gusto makikisuunan, minudo. Mato pa sa mga negosyante, maibya ng minudo, pastor, kay kanang dako ganansya bitaw. Unsa pagyod,
sa mga lumayan, dili makasulti o kinuray, lumayo na lang yun, katapsunod, tagsimbag Diyos. Hibaw na ta, nga kanimo simba tag Diyos, nagpakita na siya sa atong lawas nung pagpasundayag, nga kita, nagdumot sa Diyos. Nagpadayon siya, mga bakakon, di yun kasulting tinuod. Kay hadlok mahiubos ang uban. Hadlok kung unsay kahadlokan, di makasultik tinuod, mamakak na lang. Asa pa dong ang ilang bahin, mahiadto sa linaw nga nagsilaog kalay usupre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao ni say problema ani mga kaigsunan. Mao bitaw na nga kining atong pagkatao, hinay-hinayon yun ni igsuon og hinlo sa Dios. Di po ni madag kabiglag ka usa. Kinahanglan gyud ta og justification, kinahanglan sanctification process aron nga sa kinatibuk-an maangkon sa tao ang iyang kadaugan. Gikan niini. Kay ang tao kung di gyud mag-usab sa iyang kinabuhi og dili gyud ang tao kanang musamitar sa Dios og ang Dios dili gani makausab ining tawhana, ang padulngan sa tao kalaglagan gyud mga kaigsunan makigalaan. Haskag yung paita. Karon, unsa kadugay mag-anto sa mga daotan sa linaw nga kalayo? Unsa kadugaya? Dia. Tumasawon, pinadiyag 14-11 nag-ingon siya. Ang aso sa ilang kasakit, mga utbo hangtod sa kahangturan, og sila dili makatagamtam sa pahulay sa magabi og sa maadlaw. Sila nga musimba sa pintas kabanap og siyang larawan, o bisang kinsa ka binarkahan siya ngalan. Basi mangutan ka pastor, unsa man mapintas ka manarap, unsa man na siya ang larawan sa pintas ka manarap, unsa man ang marka sa pintas ka manarap, unsa ka pintas ka manarap. Mga kaigsunan, wa po ko'y panahon sa iyong isa-isa ina. Pero dako kay nga isyu. Dako kay nang hisgutaron magkaigsunan. Apan hinumdum mo kinahanglan diskubrihon nimo sa imong kaugalingon kay naginom ang balang kasulatan bisan kinsa ka mo simba sa pintas ka manapog sa iyang larawan o bisan kinsa ka mirakahan sa iyang ngalan itambog kadto sa linaw kalay ko supre nga maong kiaduhang kamatayon. Way giingos balang kasulatan, di ko maghisgutan na. Ibilin ko na sa imong hunahuna isip usa ka tanghaga. Karon atong padayonon magkaigsunan. Unsa man ni kanusa man pila mao pa ni kay hangtod sa kahangturan, kanang pulong hangtod sa kahangturan na ay problema di hisgutan ko noon niya. Asa dapit himutang ang kalayong impyerno. Asa man iplastar sa Dios. Asa man ing abuhan ani. Nagpadayon ang 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo sa gingon. Apan adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan ug ang mga langit mga wagtang uban sa dagkong ginaguok. Ug ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa labing kainit ug pagkasunugon ang yuta ug ang mga bukat nga niya ini. Ako kang ingnon kining atong kalibutan mauni unya dinhi ibutang ang impyerno sa Dios. Din hisunugo ning kalibutan na mga kaigsunan, pinaagi sa kalayo iya ning bag-uhon, di man mawa ang kalibutan. Naara ba ni iya lang ning bag-uhon. Iya lang daoban ni pinaagis kalayo kay ang kalayo mga kaigsunan maoy mo bag-o ining kalibutan na pinaagi sa kalayo iyang hinluan ang kalibutan kung sa unang panahon hinluan ang kalibutan pinaagi sa tubig panahon ni Noe. Sa atong kapanahon ng karong mga labot mga kaigsunan hinluan sa Dios ang kalibutan dili na tubig pinaagi na sa kayo. Kaya nga naman, ay magtubig-tubig na lang ang kalibutan, makikisunan sa hugasan sa Ginoo balik, pinagas tubig ang kalibutan, ay naanay dagko kay mga ocean liners, oy, di na magsilbi na. O sa pagyon, ay manakay ng eroplano. Ala, pagluno po diha, kay manglupad bigamo. Di na magsilbi. Pero, kung hinluan gani sa Dios ang kalibutan, pinagis kalayo, bisag asa kasuksok, wakay padulungan. Kaya nahibaw ng daan ang Dios ana ug unsa iyang himuon alang niining dautan nga kalibutan. Na kining kalibutan dinhi ibutang sa Dios ang kalayo nga iyang gitawag og impyerno. Gitawag na sa makiigsunan nila og the lake of fire. Okay. Unsa ang pulong sa Biblia rin kalayo nga impyerno kini atong bantayan. Nag-ingon siya dinhi. Malakias kapitulo 4 bersikulo 3 uno padung sa 3. Nag-ingon. Kay aniya karong adlaw maabot nga nagasunog daw hudno ug ang tanang mga palabirabihon ug ang tanang mga nagbuhat og dautan mahimong tuod sa balili ug ang adlaw moabot nga nagasunog kanila nag-ingon si Jehova nga sa mga padong nga kini dili magabilin ni sa gamot og sanga. Apan kaninyo nga may kahadlok sa ako ngalan, ang adlaw sa pagkamatarong mo subangal, adunay kaluwasan sa iya mga pako, o kamo managpanggula o managlumpat sa kalipay, ingon sa mga nating baka sa turil. Mga kaigsuunan, ato ning bantayan. O pagkatamakan ninyo,
ang mga dautan. Kay sila mahimong abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil. Sa adlaw nga akong pagahimuon kini, nag-ingon si Jehova sa mga panon. Mga kaigsuunan, doon ako'y libro nga nabasa. Nakalimot lang ko sa author, po di gid nako malimtan ang uluhan sa ang libro nga gisulat. Ang title, Sinners in the Hands of an Angry God. Makasasala diha sa kamot nga sa masuk-anon nga Dios. Makalilisan. Iyang gipasabot dito nga ang Dios dili gugma kay nganuman iya man yung silutan ang tao sa walay katapusan, iyang palungoy-languyon sa impyerno kakalayo sa walay katapusan. Ang Dios madinumtanon kaayo. Gigamit pud ni mga kaigsuonan ni Satanas ning tawhana para nga iyang daoton ang personahe sa Dios. Iyang gidaot. Saynan kana magantos. Pero kung ato na siyang tan-awon sa konteksto diha sa gugma og pagkamay sa Dios, unsay buot ipasabot-an ang giingon sa atong nabasa kay nga hangtod sa kangturan. Unya ato nabasa sa Malakias kaganina pa lang nga ang mga daotan sunugon sa kalayo, mga ot-ot sila, mahimo silang sama sa abo. Mga kaigsunan niya ay buot ipasabot-an na. Hangtod sa kangturan nga pag-antos, unsay buot pasabot-an na. Samtang nga aduna pay maut-ot ang kalayo, hangtod nga mahimong abo. Mao na ibot ipasabot ana. Nakagisunan. Kay ang background magus pagkaswat ana ni Kristo sa unang panahon sa pagsulti. Kay naakilid sa Jerusalem nga adtoy basurahan ba nga nasiging aso kanunay kay siging daoban sa mga tao. Iyan ang gikuan og panag-ingnan mao nay background. Ang buot ipasabot ana makaigsuunan. Di na ko balik ato sa Hebro o sa Greek di na. Simple kay nga pagpasabot. Nga ang buot pasabot ang hangtod sa kangturan nga samtang aduna pay maut-ot ang kalayo hangtod nga mahimong abo. Mukunay bisayon na siya ngadto sa Malakias nga ang tao mahimong abo. Maunay buot ipasabot ana makaigsuunan. Di ko malimot ana. Nagdako man gyud ko sa uma, nagpuyo mis bukid sa unang panahon sa gagmay pa mi. Kana bitawng dagko kayong kahoy. Ang himuon sa kong amahan ana, daoban raman ang punuan. Daoban. O ni adlaw ug gabi ang kalayo masiging ot-ot anang kahoy dako kayong lawaan nga patay na. Nga nagboy o diha sa mong uma. Sugin lang talang ka sa pagkatinuod. Abtag pila ka buwan, hinay nga ot-ot. Ang dako kayong kahoy nga lawaan, mahimo na lang siyang abo. Simple kay nga pagpasabot nga ilustrasyon ningon ana. Nga ang tao samtang naapa siya sa estado sa iyang pagkasilot, ot-oton siya hinay-hinay. Kalagikon, muanib ka nga kang Satanas. Pero ang punto sa Dios nga ang yawa iyan ang ot-oton o hinay-hinay unta. Pero kay doon naman lagi mga tao gabisag unsa og sultis ka matuoran, dili man gyud mo tuo. Mao na nga gihimo sa Dios, di adunay impierno para ninyo, gahi man gyud mo, tanyagan mo kinabuhing walay katapusan, dili ka. Oh, sige nay usa. Pili. Oh, sa ato pa ang dautan iyang ot-oton samtang nga aduna pay maot-ot ang kalayo hangtod nga mahimong abo. Ang buot ipasabot, walay katapusang pagkahanaw. Dili man gid gusto ang Dios kang tao mahanaw sa walay katapusan ka iya gyud nang gilalang. Mga bitaw na nag-ingon ang Juan 3:16 kay gihigugma gid sa Dios ang kalibutan nga sa pagkaagi iya gihatag iya bugtong anok nga aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mo wala kun dili may kinabuhing sakto walay katapusan. Mao man gihatag sa Dios. Pero sa dihang ang tao gusto siya malaglag, human siya laglagon sa Dios o hinay-hinayon siya ut-ut hangtod nga mahimo siyang abo o mawagtang siya sa walay katapusan o dili na siya mobalik og butungha sa makausa. Mauna siya giingon sa Dios. Mga kaigsuonan nindot ba kay ang kaluwasan giandam sa Dios para sa tao. Unsay angay likayan aron dili matambog ngadto sa linaw nga kalayo, dili likayan. Unsa maning atong likayan? Kon ang imong kamot o tiil, maoy makaingon kanimo sa imong pagpakasala. Unsay tambag? Putla og isalibay kinigikan kanimo, adi ba na masayon pot. Kung kining kamot nimo maoy hinungdan nga nangawat ni uli sa inyong balay, makuha kag sundang putla ilabay. Mao ba na? Dili. Di na maoy buot ipasabot isa-isa ko na unya. Kay maayo pa alang kanimo
nga mosulod ka sa kinabuhi bisan pungkol o bakol kaysa may duha ikaw kakamot o duha ka tiil apan ibanlod ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos. Unsay buti pasabot ana? Kining atong kamot, atong tiil, maunay hinungdan mga kaigsuunan nga mutukmod nato og mugda nato ngadto sa mga dili maayong buhat. Makabuhat og di maayong buhat. Itukmod ka dito, dadon ka dito, anang kamuta og tiila. Unsay buti pasabot ana? Mga kaigsuunan, kung kanang imong kamot og tiil mo hinungdan nga malaglag ka, nagtambag ang Biblia mas may pangputlon, pasabot ana, hununga. Kay kon ka nang binuhatan nimo, maunay hinungdan nga maimpirno ka, hunungan na. Unsay pasabot na, kung kawatan ka, malaglag man gyud ka, hunungan na. Kung maduha-duhaon ka, hunungan na, kay makalaglag na sa imuha. Kung naghimo ka ng pagka kananaang walay pulos nga kinabuhi, hunungan na. Naghimog pagkadautan in general, hunungan na. Naka ng batasan mga kigsun nga mamakak ug unsa na lang nang supak sa balaod sa Dios, hunong nga na. Maunay buti pasabot kay unsa may makapuslanan nimo nga naa sa imo ng tanan mga butang, tapoko nimo ng tanan nimong kinawat unya maimpirno ka na, madato man ka, mapuno ka sa pangabahandis kalibutan, naa nimo ng tanang makahilayan sa kalibutan, unya ka ng tanan sa mao nimo tukmod nimo nga malaglag ka, nagingon ang balaang kasulatan, hunungan na. Maunay buot ipasabot mga kaigsuunan sa balaang kasulatan, di ba? Mauna di na literal, di ba? Nga isa, kung ang imong mata mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, logita og isalibay kinigikan kanimo. Kay maayo alang kanimo nga mosunod sa kinabuhi bisan usa lang og mata. Kay may duha ikaw ka mga mata apan igabandod ikaw ngadtos kalayo sa impyerno. Mo bitaw dunay na kanta ng Little Eyes, be careful what you see. Naay mga surveyor gamit ang transit sa una pa ring panahon. Kabalo mo kung sa transit kanang gigamit sa mga surveyor. Tigaman ko nga mag-ilog magislaglili sa transit. Kung ano man eh. Di ay mga kaigsuunan, kay doon na sila gibaklag nga babae nga tuwa sa unahan. Nakunsa man na, sigis nagpangatawa, puli-puli sila og lili sa transit. Di ako silang gipangutan na. Tingko, sir, usap nang gikalingawan ni mo, siya ay kanang sir na tambal sa mata din he. Ilang gipuli-pulihan og lili sa transit, kadtong babae nga tuwa sa unahan nga layo, nga di makita og di transiton. Ingna ko kanig yung mata, grabe yung di ay ni di ay. Daghan nato nakimong malaglag tungod ang atong mata, tungod sa atong tinawan. Mga kaigsuunan problema. Muna rin inong Biblia, kung ang imong mata mo'y hinungdan nga malaglag ka, lugita ng imong mata, unya ilabay na nimo, kay mas maayo nga mausod ka sa ginharian sa Dios, nga usara ang mata, nung kasaduha kag mata, unya maimpierno di ay ka. Muna sa Biblia. Pero, dili ni mo na sabton nga maglinugitay tagmata pag abot nato dito stong panimalay. Basi mo yung kang kanang day alera. Nag-iun na mas pastor gani ako mata makasasama na helanay kutsilyo lugit. Di na mao. Di na mao. Ang buti pasabutan na nga kon kining imong mata mo'y hinungdan nga makasa ka, hunungan na nang sala nga nakimo tungod sa imong mata. Mabita doon mag-ampo, Ginoo pa sa ilomi sa mga sala. Sigon sa sala nga among nakita, nadungog, nabuhat, kana. Manghigala, sugin lang talang ka. Kanibitong pornography sa pagkakaroon, hilabihan mangyud ka, rampant. Abi na ko mga batan-on ray kusog mananaw anak. Apil puminyo. Bisag nga na sila asawa. Ano iagi pa masing anak? Mabita nga dunay balaod anak mahigala nga kun mahimo ang ato mga batan-on maglikay gud anang pagtan-aw ng mga hilas kaayo nga mga talan-awon. Pagtan-aw kay diha sa pagtan-aw magduliraw ang hunahuna, magduliraw ang kaisipan, makahimo sila og dautan og unsay nakita nila didto sa hilas nga mga talan-awon ilatong sunod-sunoron. Di ba? Kinsa may nagtudlos ng mga batan-on nga kung maghawak mo piyong, matinga ka. Wa pa gani mo tugpa ang simod, batok sa simod, maghinahinay nagpiyong.
O hala. Usa ni mahitabuan na. Kinsa nagtudlo? Nabanas tong eskwelahan? Nga kung magkising, magpiyong? Waoy. Pero matinga ka. Ang atong mga kabataan, atong mga dalagag ulitahorong panahon na, ila na silang ginapraktisan. Asa nila kuha na? Gikan sa mga salida, sa telebisyon, sa nakita nilang mga pelikula nga mga laway, ug sa ilang nakita dito, ilang sunod-sunuron, ilang ibutang ngadto sa aksyon. Unsay resulta? Makalilisan karon ang problema nga ato makita anang fornication, pagpakighilawas sa atong mga kabatan-unan sa pagkakaroon. Unang mo tambag ko sa mga kabatan-unan. Abi nimo kining atong mata mao gyud ning hinungdan. Kung ang atong mata mo hinungdan nga mga laglagta, kung kanang mga daot kay nga mga materyales nga atong makita, nga hilas kay nga mga salida atong ginatanaw, mo na hinungdan malaglagta. Ang tambag sa Biblia hunungan na. Kaya unsa may maangkon nimo sa tibuok kalibutan nga maimo ang tanang laway nga salida sa kalibutan, unya malaglag ay ang imong kalag ug isugba ka ngadto sa kalayo nga impyerno. O bitan makaigsunan nga kanang bitawng libro nga Mind, kanang Character and Personality, kung imo nang basahon pagkayo gitudloan gud ta, mahitungod ana nga kun mahimo lang unta pinagi sa tabang sa Espiritu Santo makaigsunan nga mahingpit unta ang atong pagtanaw nga kanang hilas nga mga butang dili unta angay tan-awon kay dili angay talanaon sa mga Kristohanon. Nakita na ninyo mga kaigsuunan, usa ka batan-on kanang nadakpan siya sa kaso nga rape. Ang edad siguro sa babae nga iyang rape na pa sa 14-year-old bata pa. Unya ang nag-rape pila po edad mga kaigsuunan, mga 16. Gipangutan na nganong nahimo man nimo ni. Abi mo siya entubag. Iya lang giawat o gisunod-sunod unsay iyang nakita. Grabe. Samtang ako siya gikuhaan sa iyang reaksyon, kay kining dugay-dugay punta sa radyo, kada magsubay-subay bitaw tas mga balita binuhatan sa mga taog atong ibalita. Ma-interview man gyud nimo. Sir, nakita man gud nako sa salida nga giing-ani mauna mauni, unya ako siyang gisulayan. Unya abi naman siyang gihimo, iya lang gipatindog ang babaeng batanon didto sa paril sa ilang eskwelahan. Dakpan sa pulis. Heng piyait ang babae. Ang batanon, heng piyait, dakpan. Ambot ug asa na ron. Wa na nako sunda ang iyang kinabuhi. Human ako makuha ang sugilanon. Humanamo siya nabutang sa balita panahon sa kaduhot. Oy hinungdan. Diba? Daghan ang inguna. Karon nagpadayon siya. Ang Diyos, nagtambag na. Dili gusto ang Diyos nga malaglag ang tao. Dili gusto ang Diyos nga mawala ang tao. Dili gusto ang Diyos nga ikaw nga namati karon makaangkon anang kalaglagan. Niya anang silot kagiingon sa balaang kasulatan, munang dunay iyang tambag. Ang iyang tambag makaigsuunan, sumala sa Marcos 1:15. Unsay ang tambag? Ang panahon ani anagayod ug ang ginharian sa Dios duol na. Pag hinulsol kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. Makaigsuunan, kini mao ang katapusang pasidaan. Hinulsol. Kay dunay kalaglagan ug dunay silot nga napatik sa balaang kasulatan. Dili gusto ang Dios nga ang iyang gilalang sumala sa iyang dagway mahitumpawak ngadto sa kalaglagan. Abi nimo, nahibalo gyud ang yawa ana nga siya laglagon. Nahibalo gyud ang yawa ana nga kanang impierno giandam alang niya. Mao na makiigsuunan nga iya na lang gihimo ang tanan. Iya na lang himuon ang tanan niyang maghimo aron tudluan ang mga tao, i-insinuate ang mga tao, i-impluwensya ang mga tao sa pagbuhat ug dautan. Pero may solusyon ang Dios. Sige. Na-insinuate ka sa yawa, pagbuhat og dautan, gitudluan ka sa yawa, pagbuhat sa dautan, nakahimo kag dautan, unsa ingon sa Dios, may sulbad na. Dili ka malaglag. Dili ka makikuyog sa yawas kalaglagan. Makaangkon ka og
kinabuhi nga walay katapusan. Makaangkon kag kaluwasan, makaangkon kag kahimayaan. Unsa imong himuon? Hinulsol. Unsa pagyod? Too sa maayong balita. Ug usa sa mensahis mayong balita, nag-ingon siya, pabautismo. Alagad sa Ginoo. Kay kung mutuo kag magpabautismo sa ingon sa Dios, maluwas ka. Ang imong ngalan masulat sa basahon sa kinabuhi. O kung maluwas ka makiksunan, diha na magproblema ang yawa. Kay ang gidaghanon sa mga katuigan sa imong pagpakasala, itungtong mana sa ulos yawa. Og siya na'y mag-antos didto sa kalayo nga impierno sa iya mong mga sala. Mauna nga grabe na lang yun ang palingkamot ni Satanas sa entero kalibutan. Nga kung makimo ang tanang tao, mga laglag o mga impyerno, grabe na lang yun ang iyang pagpalingkamot. Ang maayong balita, iya yun ang tumpangan. Ang kamaturan, iyang tumpangan, bisag unsa na lang mga kaigsuunan. Ang adlaw nga ipapahulay nga Sabado, iyang gitumpangan. Diba? Ang kaluwasan, iyang gitumpangan o kadautan. Ang bautismo nga, toslob, immersion, iyang gitumpangan. Unsay gitumpang niya makigsunan? Bukbo. O daghan sa mga tao sa kalibutan, naghuna-huna nga ang ilang himo insakto, apan atubangan sa Diyos dili di ay mao. Mga kaigsuunan, naana sa imong atubangan karon ang kaluwasan, naana sa imong atubangan karon ang maayong balita, naana sa imong atubangan karon ang gitanyag sa Dios nimo nga kahimayaan. Hinulsol. Kay way gidakon sa imong sala nga dili kayang pasayloon sa Dios. Ug asa man mo ron. Ug asa mong dapitan na muyo. Ug asa mong dapitan na butang ining kalibutan na. Kung nakahimo kag dili maayo sa pananaw sa Dios, you need not to die for that sins that you have committed. Dili kinahanglan mamatay ka na. Kaya nga naman, may kinabuhi ang giandam nimo sa Dios ana. Ang tanang solusyon sa sala sa tanang mga tao sa kalibutan makikisuunan, hinulsol ra gyud, isugid ang imong sala sa Dios kay siya makatarunganon nga muhatag siya sa iyang pasaylo sa imong nahimong kasalanan. Daduna niya ang imong sala ngadto sa kinhaladman sa kadagatan, sumala pa sa Maika, nagsuwat siya na. Daduna na dito ang imong tarang mga sala. Og iyan ang ianod ngadto o daduna na ngadto sa kadagatan sa kadagatan. Tungod na sa iyang gugmas tao. Mga kaigsuunan ato ning gitun-an balanse kaayo nga pagkatuon. Sa dili pa sa Dios laglagon ang tao, kay nagpagahi siya sa iyang salabutan. Ang tao pahibaw-on sa Dios. Unsay resulta anang pagsupak, unsay resulta anang pagpataas sa garbo, unsay resulta anang di mo tuos may balita, unsay resulta sa mga taong dili mo alagad sa Dios, unsay resulta ngadto sa tao nga dili siya maghimog commitment sa pag-alagad o paghigugma sa Dios. Duna na siya'y katapat tanan. Sa di pa moabot ang kalaglagan, kinahanglan nga pahibaw-on sa ang tanan. Muna naghimo taning atong tulumanon katapos ang pahibalo. Aron nga wa kay mahayan, wa kay kanang basulon pag-abot sa kapatapusan. Kay kun maluwas man galing ka, maluwas ka kay imo nang tinuyuan, imo nang desisyon nga himo. Kun maimpirno pod ka makigsuunan, maimpirno pod ka kay imo nang tinuyuan. Ang tanan ining kalibutan na puros dato tinuyuan. Di ka makaingon nga timing nga da ning abot kog langit na timingan luwas ko. Di po ka makaingon nga sipyat ta timingan impierno po dili. Ato nang tinuyuan. Mo na makaigsunan, your choice today determines your destiny. Kung mapili ka kinabuhing walay katapusan, kahimayaan ang imong padulungan. Kung pilion nimo ang kadautan, pagbuhat ana, kalaglagan ang imong padulungan. Ni ana ang giingon sa balaang kasulatan. Mga igsuon, mga higala, kung diin manggaling mo karon na moyo. Kung asa mo dapitan na butang ang hangyo sa Dios nimo. O sara, panahon
Nagayod nga ang ginharian sa Dios duol na. Hinulsol kamo og tumuo kamo sa maayong balita. Kagabi mga kaigsuonan samtang naanak ko sa akong hidaanan dunay usa ka text nga mensahe nga miabot nako. Gusto ko magpabautismo. Mga kaigsuonan, maglisod ko og communicate niya og asa kay human ako og text wa naman siya mobawas nako. Pero ang akong sulti ninyo usara. Kung asa man galing mo, nagpuyo, duola lang ang inyong pinakasuod nga mga higala nga members sa Seventh-day Adventist Church og sultihis lang desisyon nga moalagad ka, magpabautismo ka. Hinumdumi ni, ang Dios nagtinguha nga ang tanan makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala sa iyang plano nga ang tao malaglag. Apan kun malaglag ka man ugaling, kana kay imong gisalikway ang kaluwasan, gisalikway ang maing balita, og imong gigunitan ang kalaglagan, og imong gisubay ang dalan padulong sa kapakyasan. Manghigala, mga igsuon, kung asa mo karon, hinuktokin ninyo pag-ayo. Andam pa ang kaluwasan. Aberto pa ang kaluwasan. Anaa pa si Kristo naghuwat kanunay kanimo. Kanunay siya naghatag sa iyang kamot. Iya kang abi-abihon. Kung ikaw lamang mo hinulsol, muduol kaniya. Og mangayog ka pa sa iluan, og maghatag commitment nga mo alagad kaniya. Atong iduko atong ulos pagampo. Dios namong gamhanan og langit nun. Nining panahona among itunol among pagpasalamat kanimo. Salamat kayo sa tanyag sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat sa kamaturan among nabaw-an nga ang kalayo di ay nga impierno gitagana lang nimo ni alang sa yawa og sa iyang mga malulunda. Wa labot ang imong mga kaanakan dinhi sa kalibutan nga imong gilalang. Apan sa laing bahin mo pong nasayran, ang yawa na ning kamot po pag-ayo. Nga dili lang siya ang maimpirno, kundi apilpod ang mga tao nga imong gidalang ug ang imong gimahal. Nagbutang siya daghan kay mga lingla sa dalan. Nagbutang siya og tanang kapangdulan sa dalan sa pag-alagad kay Kristohanon. Aron ang tao, muanib kaniya, musalikway sa Dios, unya malaglag kuyog niya. Apan salamat sa kagawasan, ikan sa sala. Salamat sa kaluwasan ng imong gitanyag. Salamat ng Jesucristo nga matay dito sa Kalbaryo sa krus alang sa imong mga sala. O karon o Dios, amo ikaw dawaton. Isip among Dios og manluluwas og higugmaon ikaw namo sa walay katapusan. Salamat kinos pagtubag sung pagampo. Amo ning gisalig ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ayaw kalimti manghigala. Unyang gabi sa katapusan ng panahon makikuyog ko nimo atong isgutan ang pinakanindot nga topikos bala ang kasulatan, ang ganti sa Dios alang sa mga matarong didto sa walay katapusan. Ang Dios kanimo nagmahal, ang Dios kanimo magauban. Daghang salamat.